Santo Tomas More. Ang tao nga nagbarog sa kamaturan o sa kangayan, walay nahimong pagluib sa balaod sa Dios. Mao kini ang nakapataral kaniya at ubangan sa suwab sa kamatayon nga gipahamtang kaniya sa hari. Si Tomas sa batan-on pa inila nga eskalar og magsusulat. Nagtuon siya sa literatura o filosofiya sa Universidad sa Oxford. Og atoa siya magpuyo sa palasyo sa Arsobispo sa Canterbury, isip usa ka pribilehiyo, lantip, hait ang iyang salabutan og pangisip. May igo siyang katakos, dili madali-dalion ang iyang taras, ugdang og kumpas. Dako ang gugma ni Tomas sa Dios. Hilig niya ang pagpuyo sa kinabuhing Diyos nun. Mag-ampo siya kanunay matag adlaw, og mutambong kanunay sa inadlawng misa. Muawit siya uban sa kantura, mukuyog sa sakripisyo, sa prosesyon og sa mga pilgrimahe. Sa lain nga pagkasulti, mahiligon si Tomas sa kalihukang Diyos nun. Mao kini ang iyang kalipay. Si Tomas naminyo ngadto sa kababay nga matahom. Apanula kini edukasyon. Siya na lang ang nagtudlo niini sa pagbasa o pagsulat. Upat ang ilang anak. Dako kayo ang pagmahal sa asawa ni Tomas kaniya. Haruhay og malipayon sila uban sa ilang mga anak. Ang maong banay gani nahimong panag-ingnan sa uban. Daghan ang mutuyo pagpamisita kanila, kay buot mo sudong sa kalinaw, kalipay, kahapsay sa maong banay. Ang tanan nga makapamisita sa banay ni Tomas, mahimuot kaayo. Kay bisan ang iyang mga silingan, mo iyang ikasalo sa talad kananan, makisuuron kaayo si Tomas sa iyang mga silingan. Unya namatay ang asawa ni Tomas, na byudo siya. Apan naminyo siya pag-usab ngadto sa usa ka byuda. Mayo usab kining byudaha. Mayo mo pangga sa kang Tomas nga mga anak sa unang asawa. Sa tuig 1504, napili si Tomas nga membro sa British Parliament. Isip usa ka membro sa pamalaod. Yang gikasugat ang daghang suliran katilingbanon nga nagkinahanglan og kaangayan. Usa nini mao ang kaminyoon ni Prinsesa Margarita. Si Hari Henry VII mimando kang Tomas paghatag og bulig hinabang kantidad sa 3,000 nga salapi aron ipuno og gasto sa kahari anong kumbira sa kasal sa anak sa maong hari. Apan si Tomas misupak niini. Tungod sa lebihang dakua sa kantidad, yang nahimo 6,000 lamang. Ang hari naglagot pag-ayo nining gibuhat ni Tomas. Busa yang gibaluhog ang amahan ni Tomas sa atob sa London Tower. Tungod niini, si Tomas nanaog sa iyang katungdanan sa Parliament sa serbisyo sibil. Sa namatay na si Hari Henry, mipuli sa trono ang anak, si Henry VIII. Gipabalik si Tomas ni Henry paghupot siyang katungdanan sa Parliament ngayong gibiyaan kanhi. Sa tuig 1509, gitudlo si Tomas nga maghuhukom sa Lincoln Inn. Og sa tuig 1510, gitudlo siya nga sheriff sa siyudad sa London. Sa makadaghan, gisangunan usab siya sa pagkaambasador sa mugbo nga higayon aron pagbuhat o mga negosasyon tali sa Inglaterra o sa bangkanasuran sa gawas. Sa London si Tomas nga sulugoon sa lungsod. Matinud-anon siya. Ligdong ang iyang pangserbisyo. Busa gihigugma kaayo siya sa hari. Mao'y hinungdan nga kanunay siya usbawan sa katungdanan. Gani nahimo siyang membro sa konsiho sa Privy Council sa hari. Og sa tuig 1525, natudlo siya nga speaker sa Parliament. Og usab na himong chancellor
sa Duchy of Lancaster. Siya'y nagdumala sa korte sa Lancaster o kabtangan sa hari. Hininugon si Tomas sa hari. Kanunay siya ipatawag aron ang duruha magkukabildo. Gani usahay mo bisita ang hari mesmo sa panimalay ni Tomas sa walay pasiuna nga pahibalo. Ug ang hari gani makig-uban kang Tomas sa kananan sa kang Tomas nga panimalay. Mahigugmaon og makigdaiton ang pagkatao si Tomas. Og dili siya madali-dalion nga magtatambag sa hari. Busa may pagsalig ang hari kaniya og tawgon siya sa hari nga may Thomas. Ang tibok nasod sa Inglaterra nakaila kang Tomas. Miyukbo sila sa katarong og dungog niini. Apan talagsaon ang iyang pagkatao, wala niya saki ang tag-as nga nahuptan niyang katungdanan aron magtumpi og bahandi og kaha magpasikat. Nagpabilin lamang siya nga yano kayo. Bisan tuod ang iyang nahuptan, higay na unta nga magpakadaghan og bahandi sama sa uban, apan wala kini niya buhata. Hinuon, dako kayo ang pahat siyang sweldo at apunta sa mga timawa, kabus og sa mga masakiton ng mga banay. Matarong kayo si Tomas sa pagkaslugoon sa lungsod. Gani sa diha nga ang iyang masamong lalaki may kaso sa korte, milusad siya og dekreto sa korte. Batok siyang masamong sa walay pagpihig kinsa siya. Sa lain nga pagkasulti, si Tomas dili lang kay magbabalaod ni lantip nga manlalaban, kundi labaw sa tanan, usa ka tawo puno sa bertud og hiyas alang sa kaangayan sa tanan. Ang labing tinuod, si Tomas nagtuman lamang sa iyang katungdanan, pinasubay sa lagda sa kaangayan og kabuboton sa Dios. Ang iyang debosyon sa pag-ampo, gamhanan og mainiton, kay iyang gihigugma ang nasod, katawhan og ang Dios. Ang iyang politikanong karira wala makapabalda ni makapagamay sa iyang pag-atiman sa kakuhan espirituhanon o sa iyang mga anak, ingon man sa katawhan. O kini iyang gihimo kanunay pinaagi sa pasukaranan diha sa pag-ampo. Iyang gitudluan og pagtulunan ang iyang mga anak og ang katilingban nganuman nga ang tao kinahanglan magkinabuhi sa kinabuhi sa sakripisyo og pasakit. Kay matod pa niya, ang akong Diyos naglakaw og nagtiniil lamang. Dili ako mosunod niya nga magkabayo og kabayo. Sa tuig 1502, si Hari Arturo, magulang ni Hari Henry VIII, namatay. Nabilin si Catherine, ang asawa sa namatay, apan walay anak. Ang amahan ni Arturo, bot nga si Catherine, ipaasawa na lang ni Henry. Apan ang relasyon ni Catherine og Henry, igsuon isip asawa siyang magulang, o kini may kanunikanhong sulbaron nga atimanon sa simbahan. Mao nga gipalihok ang paagi nga katagaan og dispensasyon aron kining duha, Catherine og Henry, magkaminyo. Og tuod man nagkaminyo gayud ang duha ubos sa pahigayon sa awtoridad sa simbahan. Ug ang ilang kaminyoon, nanganak sila og 5, 4 lalaki, 1 babay, si Maria. Unya sa katuigan nga nanglabay, miabot kang Henry ang tentasyon. Nahigugma siya og lain nga babay. Buot siya makigbulag kang Catherine. Buot niya ang simbahan sa legal nga paagi, muhatag og anulasyon kaniya og Catherine. Mupakanaog og deklarasyon ngang iyang kaminyoon ngadto kang Catherine walay bili, sa rason nga si Catherine asawa ni Arturo ngayang igsoon. Apan si Henry wala lang di ay mahinumdum nga ang simbahan mihatag og dispensasyon kaniya og Catherine aron magkaminyo sila sa legal nga kaminyoon at ubangan sa simbahan. Busa kay legal og balido man ang ilang kaminyoon, dili og dili na gayud kini mabulag pa ni maulang pa, kamatayan lamang ang makabulag sa duruha. Si Hari Henry
nangayog tabang kang Cardinal Wolsey kinsa Lord Chancellor kon tinugyanan sa Papa, og ingon man usab kang Thomas More kinsa Chancellor sa Lancaster og suod amigo sa hari. Nagpadala usab ang hari og tawo ngadto sa Roma aron mapugos ang Roma sa pag-ulang sa iyang kaminyoon kang Catherine. Apan ang Papa mipakanaog og hukom nga ang kaminyoon ni Hari Henry og Catherine dili na gayud mabulag bisan kalas pa. Nining kaso sa kaminyoon ni Hari Henry, si Cardinal Wolsey bidapig kang Henry. Apan sa diha nga nagpakanaog na og hukom ang labang hukmanan sa simbahan batok kang Henry, si Cardinal Wolsey gikiha ni Hari Henry kay kuno nagpasalig ang Cardinal apan nagpakaron ingnon lamang di ay siya. Wala man di ay siya mahimo sa maong kaso tungod ni ining kagubot si Cardinal Wolsey na naog siyang pwesto og ang iyang pwesto gihulipan ni Thomas More nga usa ka laiko dili pare apan buutan sulundon ligdong ang kinabuhi ni Tomas. Si Hari Henry naglaom nga si Tomas magpaluyo kaniya kay suod man silang duha kayo. Apan si Tomas ugdang dili madali dalion, hugot siya nga nagpadayag kang Hari Henry nga dili mahimo ang pagbulag sa kaminyoon nga legal og sa balido kay gibalaan man siya sa Dios. Mao kini ang pulong ni Tomas ngadto sa hari. Hilabihang laguta sa hari kang Tomas nga wala magpaluyo kaniya. Busan naglaraw ang hari nga antibok nasod sa Inglaterra yang sakmiton gikan sa jurisdiction sa Santo Papa. Yang gihulga o gipugos ang kaparian nga magpaluyo sila kaniya kaysa na ang mangulo sa simbahan sa Inglaterra. Og diha-diha dayon sa Marso 16, 1532 si Tomas nanaog sa pagka-chancellor kay dili siya makarawat sa gibuhat sa hari. Sayon raman unta sa paglunot sa kabubuton sa hari aron siya mahimuot o mapuypuy sa kalagot. Apan si Tomas labaw sa tanan usa ka tawo nga ugdang matinud-anon lantip ang prinsipyo sa kinabuhi. Mipili si Tomas sa pagpakahilom una. Wala siya magpakita og pagsupak batok sa gahimo sa hari. Apan ang iyang pagpakahilom nakapalagot hinuon og samot sa hari. Gimarkahan ang ngalan ni Tomas sa hari nga usa ka kaaway. Sa pagka-Enero 25, 1533, si Hari Henry nakigminyo gayod kang Anne Boleyn. Og sa Hulyo 1, 1533, si Anne Boleyn gipurong-purungan sa korona isip hara sa nasod sa Inglaterra. Ang kadagkuan sa Inglaterra gipatambong sa hari sa seremonya sa maong koronasyon. Apan si Tomas wala mo tambong nini. Unya sa Marso 1534, si Hari Henry nagmugna og balaod nun. Ang tumong nini mao ang mga laki sa Inglaterra mupakita silang katungod sa pagdeklarar sa awtoridad sa Santo Papa nga usa ka mini. Apan si Tomas misupak og wala mudawat nini og siya gidakop. Gibalhog sa bilangguan sa Westminster og unya gibalhin siya ngadto sa bilangguan sa Turi sa Londres or Tower of London. Sulod sa bilangguan, ang mga adlaw ni Tomas gipunting sa mga pag-ampo og pamalandong. Nabalaka kay siya sa gibuhat ni Henry kaniya. Labaw pagid siyang nabalaka sa katawhan. Gani nagsulat siya og mga mathong sulat ngadto sa iyang mga kahigalaan. Sa pagka-Hulyo 1, 1535, gibista ang kaso ni Tomas. Kini gihimo pinaagi sa usa ka komisyon. Apan wala si Tomas mahimo. Tapos sa bista, gihukman siya nga sad-an. Wala madugay, gibitay siya og namatay. Sa wala pa siya bitaya, sulod sa pila ka gutlo, gipasulti una siya at tubangan sa kadaghanan. Mamatay ako tungod sa akong pagtuo sa simbahang Katoliko.
Mamatay ako, isip matinud-anon nga sulugon sa Dios. Iampo nato ang hari nga pagalamdagan siya sa Dios og pagadasigon. Human sa iyang pagpamulong, gipatay siya, gibitay. Namatay si Thomas More, kansang kinabuhi, gihalad sa katarong og kabuutan sa tubangan sa Dios og sa katawhan. Kansang conviction, andam mupasilo sa hari, kaysa mupasilo siya sa iyang Dios.